kalibutan na ay mga pangutana bahin sa kinabuhi, pagantos, kamatayon, ug sa umaabot. Naguna-una punta sa normal nga mga butang sa kinabuhi, sama sa pagpangitag kwarta o kung unsaon nga magmalipayon ang pamilya. Nakita sa daghang tao nga ang Biblia dili lang makatabang sa pagtubag sa dagkong pangutana sa kinabuhi, kundili makahatag pud ning praktikal nga tambag sa adlaw-adlawng pagkinabuhi. Para nimo, ang Biblia makatabang kaha sa mga tao? Punto 1. Unsa nga mga pangutana ang matubag sa Biblia? Ang Biblia nagtubag niining importante nga mga pangutana. Sa unsang paagi nagsugod ang kinabuhi? Unsay katuyuan sa kinabuhi? Nganong nag-antos man ang mga tao? Unsay mahitabo dihang mamatay ang tao? Kung ang tanan gustong kalinaw, nganong naa may mga gyera? Unsay mahitabo sa yuta sa umaabot? Ang Biblia nagdasig nato nga pangitawon ang tubag niini nga mga pangutana ug minilyon ang makapamatuod nga makapatagbaw gyud ang tubag sa Biblia. Punto 2. Sa unsang paagi ang Biblia makatabang nga malipay ta sa adlaw-adlawng pagkinabuhi? Ang Biblia naay maayong mga tambag. Pananglitan, kini nagtudlo kung sa unsang paagi ang mga pamilya tinuod nga magmalipayon. Naa ni tambag kung unsay himuon diyang ma-stress ta ug kung unsaon nga mag-enjoy ta sa atong trabaho. Samtang hisgutan nato kini nga publikasyon, imong may baluan kung unsay gitudlo sa Biblia bahin niini nga mga topiko ug sa daghang uban pa. Makaingon gyud ka nga ang tibuok bala ang kasulatan, sa ato pa ang tanan diha sa Biblia mapuslanon. Ikaduhang Timoteo 3:16. Kini nga publikasyon dili kapuli sa Biblia. Hinuon dasigon kaniini sa pagsusi sa Biblia. Busa palihog basaha ang mga teksto diha sa mga leksyon ug ikomparar kini sa mga butang nga imong makatunan. Tunig dugang. Sayra kung sa unsang paagi ang Biblia nakatabang sa mga tao. Kung unsaon nga mag-enjoy ka sa pagbasa niini o kung nganong maayo nga magpatabang ka sa uban aron masabdan kini. Punto 3. Ang Biblia makagiya nato. Ang Biblia sa maghayag kaayo nga flashlight. Makatabang ang Biblia nga atong makita kung sa unsang paagi makahimog hustong desisyon o kung unsay mahitabo sa umaabot. Ang Salmo 119:105 nagingon, ang imong pulong lampara sa akong tiil ug kahayag sa akong alagyanan. Unsay hunahuna sa magsusulat niini nga salmo bahin sa Biblia? Unsay imong hunahuna bahin sa Biblia? Punto 4. Ang Biblia makatubag sa atong mga pangutana. Naibaluan sa usa ka babayi nga ang Biblia naay tubag sa mga pangutana nga dugay na niyang gihuna-huna. Paminawa ang audio sa video nga ayaw guwada ang imong paglaom. Aron makita ang tanang video, artikulo ug audio recording para sa leksyon 1, ablihi sa jw.org ang publikasyon nga Mabuhi Ka Hangtod sa Hangtod. Gusto gyud kong mahimong teacher kay makapalipay kaayo ni nga propesyon. Pero naagyapoy kulang sa akong kinabuhi. Na ako'y makita ang mga bata nga baldado. Dili man po na silot kay wala man sila'y sala. Nataw lang gyud sila nga ingon ana. Ug nakaingon ko, nganong ingon ana man? Ang Diyos gugma. Kaya man niyang uspon, pero nganong wala raman siya gihimo. Dayon, usa sa mga estudyante ang nakatabang nako nga matubag ang akong mga pangutana. Iya kong gipangutana, kabalo ba ka nga saksi ni Jehova ko? Gusto ba kang mahibalo bahin sa mga saksi? Ug niingon ko, oo, gusto ko. Adto sa balay, istoryahi ko bahin sa mga saksi. Mibalik siya pagkasunod si Mana, ug naminaw ko sa iyang gipanudlo.
Gitudluan ko niya unsaon paggamit sa Biblia aron makita ang tubag sa akong mga pangutana. 25 ka tuig kong nagkadiin-diin pagpangitag tubag. Pero karon lang natubag ang daghan akong pangutana. Nalipay kaayo ko. Sa video, unsay mga pangutana sa babay. Sa unsang paagi ang pagtuon sa Biblia nakatabang niya. Gidasig ta sa Biblia nga mangutana. Ang Mateo 7:7 nagingon, padayon sa pagpangayo ug kamo paghatagan. Padayon sa pagpangita ug kamo makakaplag. Padayon sa pagpanuktok ug kamo pag-aablihan. Unsay imong mga pangutana nga pwedeng matubag sa Biblia? Punto 5. Mag-enjoy ka sa pagbasa sa Biblia. Daghan ang nag-enjoy sa pagbasa sa Biblia ug nakabenepisyo sila ni ana. Paminawa ang audio sa video nga pagbasa sa Biblia. Usahay, malisdan ko kay di kay ko kasabot sa akong gibasa. So, ganahan ba ko mobasa? Di kaayo. Ambot, basta para nako, boring kaayo magbasa. Dali ra kayo kumawala sa focus. Kinahanglan akong andamon ng akong hunahuna kay daghan kayo makabalda. Dili ko ganahan mo basa, pero ganahan ko mo basag Biblia. Para nako, dili lang ni basta libro. Nindot yung kayo ni basahon. Para sa uban, di na ni praktikal karon. Pero kung imo ning basahon, daghan gid kag makatunan nga makatabang nimo. Natuluan ko nga maghuna-huna unang musulti. Nahimo kong mas mauna-unaon sa uban kung kumusta na sila o kung unsaon ako sila pagtabang. Tungod sa Biblia, nahimo kong mas maayong tao. Nagdasig din ako. Kada adlaw. Ang akong paboritong basahon sa Biblia, mao ang Salmo. Kaysa yun ni Sultan, ug makapainteres kaayo ni nako. Ang mga batanon, pwedeng moadto sa jw.org ug maka-download sila og lain-laing kopya sa Biblia. Imo lang i-type ang espesipikong teksto, kunya makita nimo ang mga artikulo bahin ana. Ang lain pa nga ganahan kayo ko, mao ang bag-ong mga video bahin sa introduksyon sa usa ka basahon sa Biblia. Duha o tulo lang